Ang atong oras alas 4 just antag na sa hapon kini inyo ka Super Benji Talisik adlaw karon nga Huwebes pizza just na sa buwan sa Disyembre 2020 no. Nanagod direktamente sa may nag-uwang ni sa barangay Kansuhong o barangay Tangke. Dabay sa Lisay gani ang kaning samang sa barangay Kansuhong no. Onya diya ta karon sa area o sa crime scene kay diya usa ka lalaki no. Samtang nagsakay siyang e-bike o electronic bike giposil patay no sa gingong nagmotor ano ang kini mga biktima makso pwede matungura niya makita no nga naapa naka ukbo sa yag e-bike nga gingong samtang nihunong ni dire unya gisundan sa mga gisundan sa suspect ang kini mao nga biktima no patay pangan kaysa nga biktima ning mao nga giposil patay ini mga tungura. So inyo makita pagka super no ang sitwasyon karon diri medyo ang habig sa nga daan gikan sa barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay medyo okay pa wa pa kay traffic bata ko inyo ton Andre medyo mohono lagi gamay tungod ni nga gusto mo li no kaning mga o kaning mao nga pag nahitabo pagpamusil no diri mismo sa barangay Kansuhong no Dakbayan sa Talisay o barangay Tangke actually ang kini mao to pag kaning mga kasupro kaning ang kaning mao nga signage mo ni ang magduwang. Pero sir, barangay Tangke ni dili. Oh. Morning boundary. Boundary ang kani barangay Tangke mga super nya kadto barangay Kansuhong. Mag boundary ni no o kani mag-uwang na ni siya sa mga signage. So barangay Tangke ni no magayon ka na ibutang nga welcome. You are now entering barangay Tangke. Talisay City. So mani sitwasyon karon diri. Kini mao nga pag pamusil sa mao nga biktima. Wa pa tay mga nagkuha nga information kay busy pa o ganang baray pa sa paghimo og detalye no ang IOC o investigator on case kining mao nga incident sa pagpamusil ni matungura mga ka-super diri mismo sa may barangay Tangke Dakbayan sa Talisay boundary sa barangay Kansuhong mga ka-super. Kung yung madula magkakinang nga buntag dito sa Dakbayan Sugbo sa may Mohon 2 barangay Tisa ninga tog sila Dakbayan sa Sugbo dunay incident sa pagpamusil gyapon dito kay nabuntag nga may resulta sa kamatayon sa usa ka awol nga pulis o absent without leave nga pulis no o awol nga pulis nga si PO3 Ruben Kita. Patay usab ang bana nga 19 ayang anak no ang yang anak nga 19 anyos nga si taas to pangan tuto ka pangan Reuben no anak basa natin Reuben na Kita Reuben Zait Kita ang anak sa mga kanhi pulis magaligibanhigan sa upat ka mga lalaki nga on board sa motorcycle kagaya ng buntag dito sa barangay o sa Mohon 2 barangay Tisa Dakbayan Sugbo sa investigasyon sa kining kapulusan sa Labangon Police Station natin sa hepe nga si Police Captain Jonathan de la Serna ang ilang gitutukan nga anggulo sa kaso motibo sa kaso mao ang kining personal grudge o kining may kalabigitan sa iyang trabaho nga kaniadto pulis pa siya mga kasuper ang mao nga biktima o nya ginabuntag to no bata karon diata sa Dakbayan sa Talisay kining pag-cover sa kining mao nga pagpamusil patay diri mismo sa area sa barangay Tangke boundary sa barangay Kansuhong mga ka-super no ang ani mao nga biktima nga wa patay pangan o nya ta ba ni kuhaon tungod kay nagkuha ba kay siya murag tulong is minteryo o tulong samang at ba masamang
nya mo gining kuan murag entrance ba entrance sa kuan entrance gid sa kanini ang samang sa bro chip ang kining mintirutang gid ni Dili. Interior ni kansohong. agasong Gamay ra kang parts tangke na ni. ay si so kalsong ni Boundary murag area. kani kanang ang kini mo ang mga kasoper under ni sa barangay Kasong doon ay part was barangay Tangke Talisay kini maong samang pasilan mga igala Paul na nilabay pasilan maraga maghahatabo ka ng kuan no no kasi pa nga doon yung biktima Kaya man. aman Man. Kaya kaya lang asawa. oh alang asawa ka ato na ba asawa Pag gani day. kay kasi asawa ni ikaw kasi pa nga ni kuan Albert ha Hermosissimo. Hermosissima kasi pa nga ni mo Libet. Lilibet kasado mo Dili. ang imo apelyido Lastimosa. Estimosa Lastimosa. Lastimosa Lilibet Lastimosa niya ang kini imong kapuyo Herbert no Albert. Albert pili dala niya 20 city. na pili na makatuig nga nag-ibot ani Tulog. nami bata Na kasi may sa imong nahibawon kasi kay kontra o kalaban ani kasi kay nagbuhat ani sa imong nahibuan waba siya nasulti nimo Kuan. Ihapon ka ba may nagibaharan siya? gibaharan na siya naglaw sa bahad unsa man ka nang kauban sa kanang pag-drive og e-bike Dili pod. Di niya kauban. pero usa man kani si imong kapuyo usa may usa giyang kuan ani kanang gawas nga mag-e-bike sa nasa trabaho lain o iyon ning amar gini iyang paginabuyan I see unsa may nahibaw-an nga gisulti sa imo nga mga gisumbong ba na ba siya nasumbong nga doon nagbahad niya Mauna sa atong pagagid. Di una nga pila nagduhan na ron kasi mana. ang milabay nunya Ikan pa lang din siya nag-drive. Kay nag-atama ko sa gates ilang gawas. Kaya pag sakay na ko sa ibig, dahil mura dyan yung gingon ako. Yeah. Kita ako ka ng lalis. yeah Tambukon man siya niya. Buhay ba, taga-Kimba ra ba o taga-San Roque ra ba? Ano yung ingon ako? dili po diya kaila Ako siya gingnan niya, nakamayon ka sa naw. Oo, nakamayon ko sa naw. Sige lang. Nakaambot lang. Oh. Wa man siya masulti po na ako. kasi lang kay og do na magkay pangan ay lang isulti sa ere kay actually day live ka super balita nya ay lang isulti tungod kay pwede naman na isulti sa police no para sa mga ma-maintain nato ang kuan ang kaning pagwidhal sa pangasos para dili badagpan so kasi mga what time sinibiya sa inyo kay na Mga alas 12. naniud dito sa naniud to Wa sa mukaon man sad sa amo. Igor ang niya gihatod. Ya pag man nilakaw na siya. bali asa di mo gikan nga naghatod Iya ko gihatod sa Tabuno kay naamon ko dito sa akong mama karon. Iya ko gihatod dali dito. Kuya akong duha ka anak. imong anak Man nilakaw siya niya. Wa si tubo na ko. Yang storya na ko di kwaon ko niya ini kagabi eh. Ya karon tapuhaw lang akong nakanan mauna na. so bali ang mara iya sulti nga kuaon kanyo karong gabi unta na Gabi ano. Wa pa siya bingo sa oras. Wa. Ay si Sumoy no, si Albert man. Salamat kayo. Mo ni ang kapuyo sa mao nga duha yung anak no? Tulo. Tulo. No mo ni ang mao to ang kapuyo sa biktima mga super no. Yung matungura niya. Ang habig sa pulis sa tubag gisutaon kung sa anggulo o motibo sa kining pusil patay sa kining mga biktima nga si Albert mga ka-super. Pila na siya katuig nag-drive og e-bike? Laga. Tataon na po. Totoo na po. So, katapos ang sulti siyang kapuyo, kung sa iyang asawa o kaning iyang kapuyo, no? Nga, kwaon lang karong gabi, o sa pagkausa nga, ang oras sa karon alas 4 kapin, o alas 4:20 na, wagi ba gabi, kay, nahita mo ba ni, ang mapapumusil, mga ka-super. Total balik ta tungod kay ang mga personnel sa Scene of Crime Operatives sa Cebu Provincial Police Office mokuha pa o mokulate ang mga ebidensya kalabot ang kaning maong insidente sa pagpamusil patay sa maong biktima.
kini yung ka-super Benji Talisik. Salamat mayong hapon mga ka-super. O niya ayaw ka magkalimot ha. O mga adlaw atangin ninyo no, ang si San Isidro barangay captain no. Sa barangay San Isidro sa Restauro ato makauban og mga adlaw sa buntag sa Kumusta Cup no, uban daw mga ka-super. Dugang detalye og impormasyon total standby o niya sa mga detalye og dugang pa impormasyon katong kuwaon sa kapulisan o sa Talisay City Police Station nunot na kining maong pagmamusil diri sa barangay Tangke mga ka-super. Sa kalimot no sa pag-follow sa YouTube no sa Super Balita og Sunstar Cebu, Sunstar Philippines og ang ato pong YouTube mga ka-super Benji Talisik. Oy mga bashers, good may hapon. Pati sa to YouTube, niabot ng bashers ito, pasilan mga igala. Ala kung bati niabot ta. Mga ka-super. Salamat may hapon. Benji Talisik lang. Ang inyong ka-super mga igala.